Sa kapistahan ni San Matias, atong pamalandungan kining Ebanghelyo ni San Juan, ug kun sa unsang paagi kini nahisama sa kinabuhi ug misyon ning pinili nga apostol. Nining bahin sa Ebanghelyo, si Jesus nakigsulti sa iyang mga tinun-an bahin sa gugma, nga nagtanyag sa lalom nga kahulugan sa gugma sa Dios alang kanila, ug ang tawag sa paghigugma sa usag-usa sama sa iyang paghigugma kanila. Kining mensahe sa gugma anaa sa kasing-kasing sa apostolikanhong misyon ni San Matias, ug nagsilbi nga giya sa tanang magtotoo. Si San Matias gipili nga mupuli kang Judas Iscariote diha sa napulog duha ka mga apostoles. Usa ka tahas nga mapaubsano niyang gidawat bisan pa nga dili siya usa ka orihinal nga mga disipulo. Sa iyang pagpili nagpasiugda sa kamahinungdanon sa makagagahom nga pagpili sa Dios ug sa tawag sa pag-alagad uban ang gugma ug pagkamatinud-anon. Bisan unsa pa ang atong nangagi o gituuhan ng mga limitasyon o mga babag. Sa atong paghandom sa adlaw sa kapistahan ni San Matias, gipahinumduman kita nga ang matag-usa ka nato gitawag aron mahimong instrumento sa gugma sa Dios dinhi sa kalibutan. Sama nga gipili ni Jesus si San Matias nga mahimong apostol, gipili usab niya ang matag-usa ka nato nga magpamatuod sa iyang gugma ug kamatuoran diha sa atong kinabuhi. Ang pagkamasinugtanon ug pagpasalig ni San Matias sa iyang apostolikanhong pagtawag nagsilbing panig-ingnan kanaton tanan. Bisan pa sa mga hagit nga iyang giatubang, nagpabilin siya nga lig-on diha sa iyang pagtuo. Iyang gipahinungod ang iyang kaugalingon sa pagpakailap sa mensahe sa Ebanghelyo nga sa katapusan naghatag sa iyang kinabuhi alang lamang sa Ginoo. Sa samang paagi, si Jesus nagtawag kanato sa paghigugma sa usag-usa diha sa usa ka dili hinakog nga gugma nga iyang gipakita usab kanato. Kini nga gugma dili lamang usa ka pagbati kundi usa ka mahuna-hunaon nga desisyon, usa ka pagpili sa pagbuhat sumala sa kabubuton sa Dios nga mangita sa kaayuhan sa uban labaw sa atong kaugalingong kaayuhan. Sa atong pagsaulog sa kapistahan ni San Matias, atong itugyan pag-usab ang atong kaugalingon sa pagkinabuhi sa gugma ug pag-alagad ug pagsunod sa panig-ingnan nining matinud-anon nga apostol. Hinaot nga magmaisugon kita ug magbadasigon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo aron sa pagpaambit sa gugma sa Dios ngadto sa tanan nga atong mahimamat. Hinaot ponta. Amen.